Importante kaayo nga atong sabton kining mao nga pamaagi sa Dios kay apil magita kaayo ani mga igsuon. Mabitan na kung maminaw ta sa awit ni Zacarias, no? Muna atong nadungog karon sama sa mahal nga birin pagkakita ni pagka-confirm nga iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo, mao na ang maluluwas, di ba? Naghatag sa awit ay ang Magnificat, tong ang akong kalag nagdayig sa Ginoo. Karon pod si Zacarias, kinsa ganito ni si Zacarias? Ang tao nga naunsa siya naamang tungod kay sa iyang kakulang o kawalay pagtuo nga mahitabo gyud ang kaluwasan. Unya kining maong kaluwasan malambigit ang tao niini, kamo, ako, kita. Oo. Kay di nato ni tan-awon nga murag dawat limpyo ra ta. Mura bago ni kadaghanan na turon, dawat limpyo ra na atong ako na obserbahan no, nay talabangon imong tabangan, ang katabang mo na po'y tabangon noon kay hayahain na itong gitabangan. Kabantay mo, anak? Imbis magtabangan ay naana ng tayo noon, no? So muna doon na ni kalambigita. Munang atong aninawon balik, mga iso, now, atong hinumduman nga si Zacarias, gahapong adlawa, iyahang gipangayuan sa unsa manggoy ingalan sa ilang anak ni Isabel. Moto paghingalan niya og Juan, dili to ordinaryo nga pagpangalan, pagpadayag to sa iyahang pagtuo nga ang Dios nagluwas kanila, nga gidungog sa Dios ang ilang gipangayo nga kaluwasan. Motong nakasulti si Zacarias, di ba mo nagisulti gahapon? Ang pangutana, unsa may iyang gisulti? Mo niya atong nadungog karon. Atong baliko, no? Sa first part, mga igsuon, gipasabta, gihulagwayan ta nga si Zacarias, nagdayig sa Ginoo. Tungod nining dakong buhat, nga diin, mo niyang gisaad nga to sa atong amahan sa pagtuo nga si Abraham. No nga, kung magmatinud-anon lamang ang kaliwat ni Abraham, ang Dios mo ilang Dios, ug mao'y mo provide nila. Mauna nga kung ang Diyos mo provide, mo nang mahawas ang tao sa iyahang kapaitan o kalisdanan sa kinabuhi. Unya, doon ay crucial kayo nga part ani mga igsuon, kay human niya pagdayig sa Diyos, tungod sa iyang paghinumdom, sa iyang saad nga to sa ilang katugalangan, doon ay second part ani ding the middle part ba, nga diin si Zacarias, nagsulti mahitungod sa kaugmaon sa iyahang anak. Atong balik, no, sa giingon ni Zacarias, ingon siya, ug ikaw, anak ko, tawgon ka nga propita sa Dios, nga labing halangdon, mag-una ka sa Ginoo aron pag-andam sa iyang dalan. Nganong nasulti man ni Zacarias, mga igsuon? Tungod kay nakita ni Zacarias, tingali ka ito ng pagbisita sa mahal nga inan, ang Birhen Maria, no? Yang nasabtan nga ang iyang anak nga si Juan, dili man mao ang Mesiyas. Dili mao ang Mesiyas. Munang giklaro na tangdaan nga ang gipanganak ni Isabel, nga gihalag si Juan, dili siya mao ang Mesiyas. Kundili mag-aandam sa dalan sa Mesiyas. Nya kanimo nga deklarasyon maigsuon, dili ni sa sayon o dili ani kasimple bayano nga sabton. Kay kita may gipahinumduman ani mga igsuon, kita gipahinumduman unsa man nga tungod sa atong makalisdanan o kapaitan na igsuon, nagtuo ta nga kita mao ang Mesiyas. Magmisayanik bitaw ta. Ambot o nakasabot mo sa akong gipasabot ninyo. Nga magmisayanik ta, meaning mutubag ta sa atuang mga hagit sa kinabuhi nga walay Dios. Nga mahimo ra nato. Dili baya mga igsoon. Muna yung kasita ingon,
We can do nothing without God. Gasigit agisgot ana. Wa tay mahimo kung wala ang Dios. Munang para natong Kristiyanos, ang Dios nga nagpakatao mauna siya ang ato ang prinsipyo sa atong mga pagpamuhat. Sa ato pa, kung wala si Kristo sa atong kinabuhi, wala gihapon. Na, dagata mong example mga igsoon, ug atong iampo mga igsoon, atong iampo. Kaning gira karon sa Russia o sa Ukraine, no? Nagisgot og kalinaw, maundang na ang pagira. Unsaon pag-undang og gira nga gisuplayan man pud og mga armas? Maundang na. Nga gipasikat man pud di luoy kay Ukraine, musabot og kaguba. Kay sayop ang pananaw unsaon pag-undang sa kagubot mga igsoon. Mo bitaw na nga di nato mahimo kining tinud-anay nga kalinaw sa kalibutan. Hangtod nga ang kalibutan kitang mga tao dili ta makabig ngadto sa pagtuo nga adunay Dios. Kay ang atong pamaagi mga igsoon di man pamaagi sa Dios. Nya magmisayanik ta, kita mo'y magdalag kalinaw, di magita malinawon gyud. Oh. Tanawa niyon tang aron magmalinawon ta, dili na ta samukon, magkihaan na ita. Di manguha na putag abogado, mugasto na punta. Indeng, kisay nahuddan og yuta kay pamaligya aron ibayag abogado. Nya nagkalinaw na mo anang kakihaan ay. Ha? May gabi Oh. Unya aron nga magmalinawon ka, wala mo gubot kalag isog ka. Paisugay di ay ni. Dili man na mga igsuon. Mabita na nga gahisgot din si Zacarias, maguna siya sa dalan sa Ginoong isangyaw ang pagpasaylo sa mga sala. Usa sa kinaiya nga makita sa atong katilingban, mao ang atong pagpasaylo anay. Nganuman, kinabuhi ta sa tuburan, sukaranan sa atong kinabuhi mga tao. Unsa may sukaranan sa atong kinabuhi? Di ba kinabuhi sa gugma? Mo binanglingon si Kristo, paghigugma ay kamo. Kaya mao na ang atong nadawat nga kinabuhi sa Dios, kinabuhi sa gugma. Mao nga kung maghigugma ay tanaday magira. Dili ba? Mao bitaw nang dili ta ka-imagine mga isun Kristiyanos nga katilingban. Mismo gani di sa pamilya nagkalagyo. Pulos binunyagan. Ang kagubot sa kalibutan may son gikan na sa sukaranan nga kagubot may son ang atong ginagmay-gagmay katilingban. Mo na mga igsoon miani atong Ginoong Hesus aron nga ibalik ta sa mao nga kamatuoran sa atong kinabuhi. Mo bitaw na nga misyon natong mga Kristiyanos nga isangyaw nato si Kristo. Munang ang kita day mga Kristiyanos, mga binunyagan, nahisama day ta ni Juan nga magbubunyag, nga mag-aandam sa dalan sa Ginoo sa atong panahon ug sa umaabot nga panahon. Kaya nga naman, mubalik man sa dinhi na may judgment. O kanus ana, wa ta nahibalo. Ang importante, nga kita maningkamot, nga magkinabuhi, nga kanunay nga andam. Kay inigbiya niya na to, wa pa'y judgment, asa man ta padulong. Nga sumala pa ni Kristo, naarabogi kinabuhing dayon, wa magitahadlo ka anak. Gitug-anan man lang tas tinuod, nga naipadulngan ang atong kinabuhi. Na pagsulod sa kinabuhing dayon, wa putahadlo ka. Gituganan po tas tinuod, nga duharan ang na dito. Ang kinabuhing dayon, nga kitawag og langit,
ug ang ikaduhang kamatayon nga gitawag og impyerno. Mabitan ang mga igsoon, ipasangyaw si Kristo mo na kung kitang mga Kristiyanos, mga igsoon, muhunong ganita pagsangyaw ni Kristo, gubot gyud kayo atong kalibutan, mga igsoon. Gubot kayo. Muna nga, muni atong panghinaot, mga igsoon, nga unta kitang mga Kristiyanos makasangyaw ni Kristo, pero mula gini, unsaom na to pagsangyaw, kung dili ta kumbinsido. Di ba? Pareho ko na godo, magpabunyag kuno ta, aron nimong Kristiyanos niya, kumbinsido na ka, nga imong anak, himuon nimong Kristiyanos. Kaya kung di ka kumbinsido, nga magpabunyag ng imong Kristiyano sa imong anak, pag humagbunyag ka na, wag ko na mahitabo. Mismo gani pagsimba, ihalas ko na kayo, di sa pag-ibutas tukaran ng balay sa kuan ganghaan simbahan, di ko na simba. Oh, kay convinced ka na, mo man ay pagtuo, mismo, gipasabot ang pagtuo, are we convinced? Munang makabig ta, mga igsoon. Mubitaw na nga, kining ato mga kasaulugan sa simbahan, mga igsoon, mauni pag-amuma sa gasa sa pagtuo nato nga dili ta mahuyang, dili ta maluya sa atong pagtuo. Munang pinaagi sa atong mga kasaulugan, dili ta gilig-on, giamuma ta, aron nga unta sa atong pagkinabuhi, makalahutay ta sa mga hagit sa kinabuhi, pinaagi sa paglig-on sa ato ang pagtuo, pagsalig nga to sa Dios ug magkinabuhi niini. So magkinabuhi ta maning kamot, mo nagipasabot nato pagsangyaw, masaksihon nga kinabuhi, mga igsoon. Muna nga manghinaot kita nga niini pagsaulog nato karon sa misa aginaldo, dini unta atong madayeg ang dakong buhat sa Dios sama kang Zacarias, mga igsoon. Nga unta maalim ta sa atong pagkaamang tungod sa atong pagkakulang o kawalay pagtuo. Kundili, mahimo tang magsasangyaw sa dakong buhat sa Dios dinhi kanato, sa dakong gugma o kaluoy kanato. Ilabi na nga kita nakadawat na sa kinabuhi sa kaluwasan, pinaagi sa pagdawat nato sa atong Ginoong Hesus, kansang pagkatawo atong saulugon, aron kita pahinumduman nga siya sa atong panahon magpakatao pag usab, aron nga kining kaluwasan nga iyang gidala kanunay nga buhi ug lunhaw sa tanang panahon hangtod nga siya mubalik dinhi. Amen.